Ram Day, shout out to RJ, Boss Bonbon sa Mora na. Yung sa akong wala, paila-ila. Yo. Pada France Day, shout out ko QTP. Dandoy, huwag na nangyari. Yo, check, nagsabot na sila. Ipiliin lang, mauna si France. So, amin na ta, tanan, react accordingly. Respect the MCs. Round 1, France. Round 1, Crown Day. Yo, Bustral! Wa ka tayo lara ni. Kan si Banako ning tapara. Bantang palangdaan, muhurot na manig uskap lang gana. Round 1 guys. Hiter guro ning tambuka kay gikontra nako. Katilaw ginigpait samot nagbugbugan ni nako. Sakto na ni si Chas, di ka po ni magsilbi sa ako. Di ko masunog ning adik kay special ning ako. Kay basing nagtuo kag nahadlo ko nimo. Abi gangster ka? Ana-ana na. Ug maigo ka sa kumpatid basig mapariha ka tong gipadagan nagana-ana na. Kay bagsik na kay nga bata kay muli adik na sa ganja. Lami ako ang bagyo kung gusto gyud kag pasaka. Lami kuno ang dagkot sige pala bilag patama kay patay gid kas aso ug mupaak na sa baga. Kay sa dagkot ra ka maayo ug dira di ko kakuha. Pero ay kay ako ang bagyo kung gusto ka maguba kay wa pa kay kahoy. Maong di ko nimo mo bilib. Ari sa kastumon kay di maayo imong karir. Kay puro ra panungog yaway kusog nga dala. Aksyon nagpangurog sa kumbarang ibuga. Magsugod ni kabungog ug maigo sa ganja. Kay maluro ug masunog ug maigo ni sa kumulting nagbaga. Kay nagpatakag sood sa rap battle. Aw ako kang butngan, di ti kalungan. Ako kang lumsan, idasok kas katunggan. Di ni mapulan, labaw nagdi ni mapugnan. Ikaw may nabuthan sa kaayaay sa kung dagat maong di ko mahubsan. Kay ipakulata ko nung ral, mao na iyang tuyo. Pero boss, di ka maluoy yan yung bugo. O pag electric sukmaga na naman i-black ice tang kugo. Maong patay sa kakaron kay ako imong nakontra. Igo karon sa gahom ay pagdahom nga na kay tsansa. Sulod ni ron sa kahon ug maigo ni sa kumbara. Kay mamuti ni rong lagom kung ilubong ko ni sa yuta. Yawa! Mariwana na po kuno. Sakit na kaya kung uluan na nga tono. Kapoy na kay sigpaminawan na amigo. Tagamaktan yun di ay ni Giatay nga tunto. Tagamaktan yun di ay ni Giatay nga tunto. Kaya ang lyrics balik-balik ko'y pauli dito. Ya. Gangster na anak. Game? Busbulong o Busral, salamat kay tanan. Kaysa kini nga try out sa kunyo nga piling mabunutan pero way kabalakan ninyo boss. Kini ako ang suklian. Pakitaan damurog classic nga pang cityan dinuwaan. Game. Ikaduhang battle na ako sa Mactan. Unang kontra kay si KJ nga gilumsan na ako pagpatan niya karon kiram. Bus, kiram. Dosyor na bakas imong tikang. O sa hagdang imong gisakan. O di ba battle na koron pero imong karir may maang-ang. O gisyor na ko na do sa pila ka adlaw na akong pagpangandam nga ikaw ray MC diri. Mataga karon sa hagdan. Kay dugay na ko nanii diri sa Sprout. Bisag daghan na kay oportunidad. Daghag message sige miss call pero ako isig balibad kay nagpaabot ra ko nga. Kasaadya. Kay nagpaabot ra ko sa akong oras nga giagad. O karon pag-take na ko sa call hypocrite may nitubag. O hipokrito. Mo na iyaha nga grupo. Mga wannabe nga rapper nga sa battle rap kay nangurso. Mga napugos ra og apil. Kay nagtuo sila gin sakto di kini nga hipokrito akong ganaha makunstabos. Pagausa na ninyo sa Risjo. Pagausa na ninyo sa Risjo. Pero na naman eh. Disrespect kay para niyaw ba kuwang ba? Pero na naman eh. Disrespect sa kay para niyaw ba kuwang balibaran. Kini may unang tamak nimo sa stage do, aw dinili mo ka mga yan. Kay pagsulod lang nimo multahan na kay landmine nga natamakan. Maong buto, baon. Ala sige pagmahay karnirong. Buang og sigurado nga makatay kay sayop. Gayod ang pagtubag ni Mustawag bay Arikos. Likod higtan kuna imong niog kay paraig. Dira sigurado kamuhan dusay. Oh. Kay balita na ako nagtinabangay ni sila. Tanang ka crew ang nitabang
taon para ang suwat magkayusa. So dira day kini akong kontra diri boss. Mga usa dinhi ka dosina. Pero wala na ko'y labot na nalabos kay kana sila walay kwenta. Kini ni si di magsilbi. Karong ako na ang nakontra nangitag moagak siya mga linya, manginahanglan nirog extra. Manginahanglan nirog extra. Kung ninyo dili pabahayag, kung tani mo masuwawan ka, sunod pili ang gusto nimo nga mahimo makontra o tanawa o sa daan, kung tao pa ba o dili na kay gusto sa sige ninyo panghagit, mga old gods mugawas na. Mga old gods mugawas na. Og last, basin ang uban diha naka ingon og basin ang uban diha naka ingon og sayo papaglitok sa iyang pangan. Unta kini inyong makuha. Kuman ako call out sa inyong kagrupo. Unta now inyo nga masakpan, nga makram man o kay ram siguradong matamakan. Time. Bot-botray gaayo ning tambok nga banga. Ulti og kalayo para ako'y mataha. Sulti og maayo ayo sige og tanga kaya nuhunog na kasakupan siya magbaha. Kay mga banga nga sigara niya ang tira puro pataka. Mga batak na kaisduwa niya ang dama puro pambata. Ug muhapak na kuspana na ay tanga ron nga mataga kay kumuatak ako ang punchline na ay banga ron nga mapahak. Kay saba kayo sa net murag si Kuya Kim. Bundakan ko nig-uwan kining cowboy yan ni siya ma-failed. Kay gubuna ko yung Philippine atmospheric para samot kawan ay tsansa. Para patay ni sa akong bagyo samot wan ay pag-asa. Kay makabungog ako ang sound bugat kay nigibaw tagahapak kay manaong makapaong ni ugtaw katawan ra sa clown kay di pa kay baw basin maglisod ka og sound kung ako kay magpalaom. Kay palamian ko ning bayot hantud ni kabuhion. Nya ipuok na og maayo hantud ni nimo maton. Kay kung mubuto magpangurog kinsay di malamian. Inigangad magpanilap maog yung mapaksitan. Kay diri tanan mabulgar. Liman ka na bagsi kay purmano nya bayot din yang buang. Pero ops di ka kumbiyansaan. Gangster ba yaning buang? Nagsodsod og prat para ang pagka-girly matabunan. Kung nairambol na yung dagan atos banwa niya mangatang. Kung naikontra nga muduol aw patay. Gakson tsulao na sa agtang. Kay iba na mismo ay nagsulti nga anion pag komedi. Dapat na ay poetry. Kung di ganina ni mo kayang mabuhat diri aw tsupaan na lang ni bayad lag 150. Oh, surag naglagot na siya. Ajay, kadelikado na ba na ko ani? Ajay, gumasduwa ba ko yugi ko liha basi nagkulatahon ko ani. Pero ops joke ra. Basig nagtuugag na hadlo ko nimo. Ali diri hamag. Kay kung bagsi ka sinyuwa diri mo na tika og punching bag iwa kay tsansang mo daog. Kay ako imong nakontra. May tagwa na lang nimo pugsa bisag unsa og purma ni gangster huy bati gyapon ka purma. Game. Shawa. Game. Gabi oy. Kasi magayo. Klaro kay ba umakaon ni sa pulo. Pero di na ka makalaya. Og last na ninimo, tuod nakapatong ka sa sprout. Karon karir kay malumpo. Ug ako diri mamisikal. Ako mutukmod di animo di na ka makaduwa og balik. Nga murag si Rain sa bando. O murag si Rain sa bando. Kay pagkaibaw na kung kini akong kontra. Tangan kong gana. Di na unta tiga tungahon pero kung pagduha-duha kay nausa. Ganda magbunal ning Alexis nga murag ni sod ug taogama mao sigurado ning aluhod. Og di na ni makaatras. Duha ka 45 degrees sa luyo inana ko mo full blast mao wala na ni kawala. Karong gilaw ni sa liyon og sigurado ning alapa. Kung wa pa mo ka gets, pangutan-an ninyo bulong og yung sa niya pagbahig. Ug angay ko bang padayonon ang paghising ning bata ari sa kilid kay I don't give a shit. Kung inaana juga ka bitch. Tinuod sa sobraan ras pagkagadli ang gipambuhian kada rounds. Mo sa crowd wala ni madungog nga speed. Kay pabor ka home court og crowd advantage, di ba? Mo nga ras la tanan nimo nakapusta. Ug ako nang gitimanan. Kuy sayok mo gituboy nga manok kay piso pa kay listanan. Sayok mo gipo tuboy nga manok kay piso pa kay listanan. Mao nga X-mark, di ka og ganahang makaatbang. Ang patong ra og imong ulo mao nga akong kinahanglan kaya nga irasad ning mamatay. Mitras gamay pa kay ni gulo. Kundi pagtabang mo si mo ka grupo mo sa ko nagbuak ang inyong ulo. Nya babuak inyong ulo niya sa sugdi na diya panguros ug sa imong mga pagampo iapil si ug si Risjo pero ikahon sa tikadaan sa binot piece o sa mo magkita sa Ginoo kinapakiloy kang bulong para masingit sa lineup di ba subay mo timing pues kaya tingang tagaan og sobrang tama mark ka nang maglisod na ka og landing tama ka
O sakto na. Dawatan ning kargada na kung didni. Mga bara na kung inisi sa mga bara ni mong impik. Mahubog kas kada shot. Sa dala nilang whiskey. Yuwak, MC, Fire, Frenzy, mga bumbang gipambuhian nga malamak, grade. O malamak grade. Kay sulod na ng linya. Huwag mo'y makitang kabang o ebidensya. Inanakumak sa limbala. Yo, round 3 na. Choy, oh, round 3 na. O bayot gini ang buang. May pagdiri mo kong ludhan. Paila gini nga bayot kay muhilak og di binagsudan. Round 3 game. Kaya bugiro kay nagaduwa sa pataka ra bag istorya. Bagsi kay galawan no bati ra bagay porma technical kay taga speed. Mao ni nakabati sa iya o gilig kag physical o patay ka sa rakista. Kay taga sabas iyang baba kay magbaha maungangay gining paksitan. Hilig kayo basa kining banga aw may yun ning pasiritan. Sa tuway habak imong hawak aw dali ra kang ripuhan. Kay gotong is duwa nya bitin kayo gama taga batil siksaba bisag tira pataka akong baryo quiet place mahong patay ang magsaba. Kay dili ta ka batch nako dili ka magmatch siguro gid kang mabash ug islardar lang mo punch. Kay daghan ako no kayo big fish diri giatay istorya mapa shark man o buaya tusok sa akong espada kay God of the Sea o ay gagita si Poseidon o pusa tanan muharang o dili na komedya so ay panagat dris dagat kay dagaton putika kay usa ka gangster nga nagtuga-tuga og rap ni Sodra sa battle para i-shout out tanan niyang kapratoy bugo mga ingana nga style lamin na bunogon sa bala ilambos karsada antud ni nga matala kay nganong naa man ka dire may pagadto kas inyo mangulata kay way gamit dire ang kinumo kay nirakra kay naning amua kay kung bagsi kas inyuha dire king toy ra kas amua kay asa mo to imong amigo ba katong si Jomar katong sa Facebook dara tawag na lang kuno siya daag 911 kay badibag daw ko aning banga buwang siya bra sakto magtawag to siya ambulansya para naay mo haton nimo inigumans duwa kay bagsik na kay mga buwang kay mao lagi gangster mo saman rambol tayo dire sukol mo taman dere sa lang ni Kotob tanan di pa sa tiga pwede pat yung kaya pa hipokrito nga nagatang Gangster bro! Ako nga may go, mutawag ko na ambulansya. Basig na kalimot ka na ako'y motor nga click bra. Mugo. Kung saan ako sugdan ako round trip, that's fine. Punta pabuton yung tanan na kinalasan ako mga punchline. Game! Game! Narakoy pangutaan na ba? Ano sa pagbatil ni Toksas? Ano sa pagbatil ni Tok sa Rapolo ni gawas ka og kalit? Di try out ni motivated. Adlok maawit siyang kagrupo. Ni testing para maka-experience ala sige dawata ni mga insulto. Usas na tuo nga sayon ra. Karon dire na itudo ako mo babag si mo pangandoy sa sprout. Amura ba og bisyo. Kay kini mo nga pag-try sigurado nga ma-out ka. Gihatag ra kang bulong na kubay. Para ang mark kay ma-ex na. Karon nakapatong naka sa stage. Aw na tog maka-bounce bass na lang ako ang malito. Kay sa sprout siya out na. Kay sa sprout siya out na. Yawa. Kay sa sprout siya out na. Kaya di pa ka-insakto. Kuwang pa ka sa hait. Bulong sunod gani magpasaka mo diri sa stage ba? Kaya sakto nas pagkabait kaya wa ba nimo makita dito sa pagatpatay. Gitagaan ko MC nga nagangad sa Sprout pero gianoran ako patay niya karon kiram. Kiram. Piling rookie diri sa liga nga murag Wemba niya Gitagaan ko oportunidad nga makabattle kay ni Riz Joe inspired siya. Way klaro. Kamu mainungdan og nganong imong katawanan ng MC nga taga Sprout ug mo battle og Rapolo. Kay magisgot og ganimo giyawa, giatay, manyagi dayon ang inyong kagrupo. Kay way lamay ang kada rounds. Pero way unod ang mga linya. Murag estudyante nga nag-report ug wa kasabot sa gipampasa. Kay di pa ka insakto, kulang pa ka kaalam, di pa ka makaabot. Ultimo sa 90 seconds kada rounds maglisod ka og sabot. Ha? O basig mo ribat. Bisyo ko si kalapas diri sa oras. Uy giatay wa ko magnihit. Way makapugong na ko diri ron bisan pag malapas ko sa time limit karon tubag. Ha? Bisan pag malapas ko sa time limit. Kay di pa ka insakto. Kuwang pa ka sa hait bay. Kana imong gipang storya. Siguradong tunlo na nimo balik kay gigura karon nga malanay. Kay di pa ka insakto bay. Busa pahawa na dire. Ato dito sa underground. Walay
Bisan pag sa battle pound, kaya di ka ngayon mahimong rap battle MC. Hapa niron sa People's Ground, gipugos ni mo imong kagalingon. Balik dito sa training ground. Balik dito sa training ground. Kaya di ka kalusutan nga tryouts na pagkaka ka. Bisan pagkapila ka magpahait. You ain't belong to us legit. Before you said that you're the one, din make a sense with your speed. Kailan mo nakaayo ka na Mark. Bisag unsa pakakahait. Kailan mo nakaayo ka na Mark. Bisag unsa pakakahait. Piste. Kailan mo nakaayo ka na Mark. Bisag unsa pakakahait. Kailan mo. Oh, joke. Inyo ginang gipaabot akong punchline. Oy ayaw na mo gasa. All 3 rounds nga patay inyuhang Mark. Og wala makalakraw gilam mo irati ka Mark. Nga wala ra koy tatsa inyuhang Mark kay di legit. Kay wa makamarka. Og last, shout out ko nimo kaya sa amawa. Do balik diri sa Lapu-Lapu. Kay gawa sa mga MC ni Dayo tungod sa ilang kakaruso aw. Akong ipasinati nimo ug unsa nga akong garbo. Like. Yo, check. Nakaano ba si Bakbak? Graham versus France. Try out to siya. Tawagan ako, judges. Kramo si France, ang iboto kay si Juan. Bawat raman ta sila pero siguro sa performance wise lang siguro kung magbase mas limpyo diri, mas sync ang yang mga punchline. Very sync sa ng punchline siguro sa overall na lang nako ang pagbase. Ari ko ni Gram pero dili sa ingon nga layo ra kayo biya, patas lagi dun ta sa performance lang. Sayang kayo tang France. Siguro kung naspito tiya tanan, iya to tanan 3 rounds pero tabunan siya sa iyahang mga bara nga lahos. So butan ako si Ram. Yo, B-Way in the eye, shout out BSK nya Anbo represented. So ang giboto atong bato ni France o ni Kram, round 1 ari ko ni Kram kay lagi puno kay ang mga linya puro punch 1-2 tanan unya. Ari ni France kay puro siya full bar setup unya na siya mga taas kayo nga setup na kailangan pa nimo himayon so dugay jud kay siya masabtan niya. Ang kuan man gud kang Kram punto tanan puntos permi kada sumbag puntos round 1 hangtod round 3 consistent siya pero si France kung na-split lang guro to niya tanan okay siguro kayo dikit guro ang laban pero mas nagpakita man si Kram siyang preparedness so here GDI, shout out sa Schematics Sprout, Gram versus sa round 1 gihatag na ko ni Gram kay lami kay niya na-deliver niya tanan. Sa round 2 gihatag na ko ni kalimot ko siya pangan sa kato siya niya diri na sa round 3 nakita na ko ang ilang kuan na si Gram ang gihatag kay medyo wala kay niya malimpyo og kuan pagayo ang iyang setup o iyang mga deliver Gram round 3. Yo, check. Second battle tryouts para Sprout Production Stage. Boto sa Orado, 3-0. Pabor Ekram. Tagalog